and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Gina! Oh my God, siya! Gina! Hinana! Ay, nasa magkadiha! Ha? Mutanaw ra ka na ko, Manoy? Nasiya ako gamay. Tana! At tuon na nato siya! At tapat murag nasiya ako na. Hirap yan, Manoy, ay? Kanang unya lang hapon. Labad pa kong O say hapon, oy nga hapon naman ron! Hapon rin? Tukag sa'yo pa ron? Uy, Manoy, in taon, alas 4 na sa hapon. Ha? Unsa ko di ay? Muli gimingaw na ko sa kong pinangga. Tibukan lo day kung makakita niya. Tara, na! Sa bahay sa imong giingon nga lalaki? Dili. Sa bayan lang, Lili. Hey, mag-unsa man ta dito? Mamisita. Gimingaw na ko sa kong pinangga. Dili kompleto akong adlaw. Kung di ko makakita niya. Ew! Abi ko magsugdan na nato nga tong plano. Ay, lagi. Pero unahon sa nako og bisita nga akong pinangga. Nga ingon ana ang imong itsura? Nganam lang itsura ko. Nganam ni? Unsa man ka, oy, kadako pa di mo bukol sa agtang. Mura ka magdatugkan og laing agtang. Nga, kabati pa yung naong, oy. Di ba tig samot imong naong man, oy? Unsa? Unsa, unsa? Nya. Sigurado ka? Di na ka masaga? Kanto bang gantuan sa may aging simana kay maningil ka? Mao to ilang ka ng manulo. Paningla karon kay kaluman to yung saad. Hapon lang kuno kay kompleto na kunong kwarta niya. Sige ko. Ako ni bahala na. Ay, kanay bahala kay may mahingdan kong lakaw ron. Sige. Ato na ko ingo. Okay. Ay, mula ka na siyab ko. Ha? Maghapit pa kong buwak sa tanaman nilang luri. Gamito ko lang yung bisikleta ingo, ha? Para wasad. Exercise na ko. Ay, kalayo ba sa pagipahapda ni Lula sa iyang tinahi, uy? Dito magitumoy sa isla. Nahaponan yun ko. Ay, sige na lang, kay duha na lang pud ka baryo, maabot ako sa amo. Lo, ano ni? Kalikan na pa ang tricycle na akong drive-an. Ay, mingaw ra pa kanina pitag hapon na. Sa may problema ini niya? Tanaw na ako. Ay, bisan nun saon ko pas pagtanaw. Di man saday ko makamaong muayo. Ay, Diyos ko, saon ko man iniron. Kamingaw na ba din Si Lili na tingali na naabot. Winaon sa bag nanuktok pa man. Wa naman lang yun dayon. Hey, kakadeta ay kadeta. Di apakos, pansayan! Kanindot aning mga kalachotse nga akong nakuha. Gaguan din na ako nagsakas punuan. Mamamuhatag og rosas lori kay gamay na kong buwak ron. Huwag pasakan nung ko kalachotse. Magtuog di na ako makasaka. Ako na gud ni. Ako pa. Ligong pa ng tuhod ko. Lah, may mga tunog na nagpaingon din eh. O, siyaman ang... ikaw! Ano siya di mahal ko? Ayaw siya ding mahal ko. Ayaw. Dawat ka siya ng buwak kalsutse. Ako ginahagwag kutlo. Alam ni mo, kalsutse. Padira! Tutse! Boss ka lang, tutse! Si Patoa naman ako, patay na! Baw na nas mulunganan ka ng ibong daang buwak pa. O, pauli sa inyo, pauli sa inyo. Kamay buhat pa ko. Bitalik ko na siya. Karoon higayon ko ni. Buhaton kong gibuhat ni Jason nga ito kang lilik. Buhat! Ayaw paglilok. Pasyang hindatson ka ikaw. Gikan din ni si Muloyo.
Babati mo gikuskon sa pitik sa kung kasing-kasing babati nimo. Babati nimo pitik sa kung kasing-kasing. Unya, piyong ang imong mga mata. Saan? Tulungan ka ta! Idikit ko pa niya akong kagalingon kang talingkip. Wala! Yun dapat, Pedro. Unsa man na nga. Misikit ka naman ko din maayos ako layo. Nabati nimo. Unsa maron. Nabati nimo. Unsa maron. Nabati ba nimo? Bati mo lang. Sobrang pasbati. Nabati nimo ang kanang gigahion o gitason? Ja! Gahal ka lang! Asa magdapit ang gahi nga lumoy naman kayo na! Girong dako. Pawa diya kay nabati ko ang sobrang kaalimuot hanggawa ka alimuot. Ha? Busa pahawa na diya kagipaningot ako. Da. Imong gisik ko akong kutso-kutso. Kutso ha? Bisa ka akong kabuhi, kakuyapon ko. Unsa? Cabang. Ay, Santa Sema natumba si Pedro. Hay, patawahan na kapag tarong diya, ha? Ay, kuyap-kuyap diya, kikita na ba yung duha din eh? Huwag makatabang ni mo. Bangon diya. Lagsik ang laway ka. Bangon diya! Naunsa ka man, bangon kita, tambalan ka magka. Sa una, halala, bangon o tambaling imo kaugalingon. Hoy! Maglisod ko ginawa. Saan ba ako buhatan? Hangin. Hangin? Kinanglan ko hangin. Hangin? Kakakanit ka. Ipatungod tong electric pan mo. Ayaw. Hangin magka. Makasamot na sa kabuhi. Unsa man day nga hangin? Bye. Dili. Unsa gani? Mouth-to-mouth. Sige. Mouth-to-mouth resuscitation. Ano makaginawag ko? Mouth-to-mouth resuscitation. Matumat resuscitation ha. Naglisod pa kag sulti buang nga ka. Matumat resuscitation di ay ha. Day tamparos ay armaulian ka. Pidang ka. Ya. Ginoo ko. May kilom-kilom nagsukod. Ugwa pa'y milabay nga makatabang na ko ini akong tricycle. Saan ko man sa pagpauli ini ron ay. Nahingawa na gito slula nga wa pa kumabot. Oh. Bike? May nagbike ka nagpaingon din eh. Tabangi ko! Tabangi ko! Hey! Kung siya ako ikalagad. Ikaw? Siya na tabo sa mga tricycle. Wa. Biya na. Wa ko magkinahanglan sa imong tabang. Oh? Sigurado ka? Bisingit pa ganit ka ganina og tabang. So, wa pa ko mahibaw nga ikaw di ay, o kay ikaw man di ay, ayaw na lang, wa ko magkinahanglan sa imong tabang. You sure? I'm willing to help. Salamat na lang. Pero kung gikan nimo ang tabang, mas may pagwa. Di ko mangayog bayad, oy. Musamot ka di ko magpatabang nimo. Bahala nagmabuntagan ko dinhi, di ko tabang nimo no. Sigurado ka? Sigurado. Well, bahala ka. Basta, di ka na makaingon nga wa ko'y batasan. May offer na ko sa kung padabang pero imo kong gibalibaran. So, adto na ko. Lakaw na. Okay, bye. Oh, salbahis tay. Magibatasan. Kibiyaan kit ko tinuod. Kita siyang mingit-ngit nagsugod. Gibatasan. Bastos tawhana. Dili gentleman. Kukuk. May mitingo ka, Kukuk. Ginoo ko pa na bangi. Huwag yung magkatabang na ko, hindi ko napaton ko. Ay! Hoy! Kung ungo ka pahawa, kung tao ka pakita. Oh, may pistola kong dalin eh. Ay! Kung ungo lagi ka pahawa lagi, kung tao ka pakita. Pakita lang suway ka, pusilon ta ka, promise! Ginoo ko. Ayaw mo itong tinun wala ba siya kita pistola? Tingalik may mga daotang tao din eh. Sao naman lang. Virgin pa taon ko. O gusto kong itugyan ang akong kaputli ngadto sa lalaking akong pakaslan. Ayaw itaon itugot nga maalaot ko. Ay! Tabang! Ginoo ko, tabang!